Palay-chekahan! Palay Palay-chekahan! Palay-chekahan! Palay All Things Rice, an 8-hour-nove series on palay Check system. Palay-chekahan! Usapay kong lahat ng mga kaagi, Magchika na ta! everyone and welcome to the ninth episode of Palay Checkahan, All Things Rice, an ita in a series on the Palay Check system. O ni kami sa salud sa 15 minutos, kay dali atong pag ang 9 kaki technologies o management system para masiguro ang abundang ani. I am your host Ellen and with me again is Miss City. O karon na itong ang last or ang ika-9 na key check sa Palay Check system. But before that, But before we start, please don't forget to like and follow our Facebook page Etayn and Zambonga Pininsala and subscribe to our YouTube channel Etayn na bke diari nami upload ang mga episodes sa Palay Checkahan. Okay, finally, finally, yay! Naana <laughs> juntas -na sa the ng key check. Yes. So missit unsa the last key check sa Palay Check system. Yes, finally na, -na ta sa ikalas na tunga key check under sya sa Post harvest nga uh, management ni palay mm -hmm. check system. So when we say post harvest, after na nato ma harvest, unsa na mga angay nga lakang nga buhaton ni farmer. So ang k check number nine, aduna siya ay k check nga statement, dried, cleaned and stored the grains properly or pinatuyo, nilinis at inimbak ng maayos ang palay. Mm -hmm. So misit nga nung importante man jud nga pauga limpuhan hmm. og store properly o sa bisaya sa store properly <laughs> <laughs> ipuson og ayo oh. ang ato ang palay yes so uh, ang ano sa key check number nine is that dili na nato ma-improve ang quality sa atong palay nga na harvest no dili na, na nato siya. Siya. O, as is na gyud na siya but what we can do is maintain its quality mm. no paunsa nato ma-achieve nga ma-maintain ang uh, maayo nga kalidad is through na bulad nato na dry nato siya ayo na limpyo nato siya ayo o na store nato siya or na imbak na sinop mm. na itago natin siya ng Maayos. maayos. Na sagul-sagul na. May kini Tagalog si Miss City na may na imbak, na sinot at natago ng maayos. So, no? di ba? Unsa ora to ni pagtagalog? Magtatagalog na pala tayo ngayon. <laughs> okay. unsa may benefit Miss City if kana lagi uh, ma-practice ma nato na ning key check 9. Okay, so ang um, check system sa atong ginabalik-balik is walay laing ug uh, tumuong og tuyo is para ma-help si farmer nga mapataas mm -hmm. mapadako ang iyahang abot og iyahang kita. So kaning post harvest especially the key check number 9 is dili siya makaingon nga dili siya applicable sa tanan it's because most of our farmers are selling their produce which is ang fresh palay. Uh -uh. So kung nagabaligya tag fresh palay So definitely dili sila mag-abot ani nga K-check which is sa K-check number 9. Mm -hmm. So kani siya pwede siya paminawon sa tanan nato nga farmers to those who are interested nga magventure nga mag-imbak, magkuan plano nga mag-save, no? Naman pwede ka nang para kaon nila ilang yes. Oh, ilang oh, dinha magsulod ang ano ni farmer is kung i-save niya for yahang gigahin for its consumption uh -oh. no kanang ilahang para sa ilahang ipabugas no uh -oh. ipagaling so unsa may importansya. no syempre ang sama sa kung gingon ganiha adihin na nato improve ang yahang quality what mm -mm. we can do is mi-maintain no ma-maintain mm -mm. so pag muingon ta nga ma-maintain ang yahang kalidad by the time nga maka-decide ta mm -mm nga ibaligya nato siya or ipagaling nato siya ipabugas mm -hmm. nato siya for our consumption is naagi hapon siya sa state nga maayo gihapon ang yahang kalidad or di ba na sa unsa iyang kalidad pag harvest nimo maor gihapon siya inig pagmuligya nimo yes. Sa, pila pa ka kuan adlaw ang ning labay yes basta given nga ni follow siya sa mga angay nga buluhaton mm -hmm. para ma-check siya sa key check number Uh, check number 9. And then, mm -mm. si farmer said, if makadesign siya nga ibaligya, at least by the time nga medyo na-store niya duga yung mm -mm. iyahang product, which is ang palay, dili mag-deteriorate ang iyahang quality. Kaya mm -mm. maayong man niya pagka-imbak. Kung nakadesign siya ibaligya, mm -mm. so makadiman siya o insakto nga price. Nandiba misit mas mahal po paliton kung dry kung kuan na si tawo ay na polish na yes. napaan mas mahal ang baligya na di ba? Oo, mas mahal ang presyohan kung specially milled rice mm -mm. compared to uh, fresh, freshly mm -mm. nga fresh or freshly harvested Mga na pila ba kuan, pila ba difference ana in peso misit? kabalo ka? baluka uh, dili kay ko ka specially now nga kanang Lahi-lahi ang presyo. Oh, lahil -lahi presyo. Magmatter actually ang Uh, variety. Kaya na ah. mga variety, especially ka mga lamion, hamiston, putiun na variety. Mahal-mahal <laughs> ma dyan siya. Ma mahal dyan siya, no? Especially nang ka ng mag-inguntag 160 nga, dili na ang sudanan, kay mm -mm. lami na ang bugas. So, medyo lahi ang yahang presyo compared to triple to nga, gahi po <laughs> nga Kinahanglan variety. Kinahanglan sudanan. No. <laughs> Kinahanglan sa bawan. Tu tubigan o gagahan <laughs> ka ayo. <laughs> <laughs> Kaya itong ipon, uh, mapudpud, inigunang paak pa lang. Tangag na. Uh -oh. so, kan and shamak depends siya sa prevailing market price at the mm -mm. same time ang variety nga atong ginabaligya okay yes. so how about recommendations for keycheck 9 we sit Okay so ubay ubay na bani atong mga check mm -mm. so atwa siya yes uh, nang hinaut mi ang atong mga viewer is maminaw sila especially those farmers nga uh, naga imbak naga-save for their consumption and then basindi ay the time will come na sila nga ay ibalidan lang oh nang bodega for ano nga purposes mm -mm. no so ngana so daghantag mga Recommendation. So, first in the list is that dry the palai uniformly within 12 to 24 hours after harvesting or threshing. So, as much as possible, kinahang lan especially nga during wet season, sama sa akong imgon atong previous natong uh, mm -mm. series or <laughs> previous natong discussion or uh -oh. episode. Na, yo lo tawlot taw pa mi recover sa episode 8 napa ning ning ning, ning abot pa diri sa episode 9. <laughs> so ano, Kato sa previous na to nga episode nga dapat ma siya. So uh, para ma maintain na to ang high quality dili mag deteriorate, mm -hmm. dili walay discoloration nga mahitabo, dili siya mabahay, dili siya mabaho. So ang um, advisable sa palette check system is that we have to uniformly dry the nga palay, 12 to 24 hours after harvest. So natay mga pamaagi, mm -mm. no? So si farmer ginahatagan nato siya option, uh, he or she can use kanang solar drying. Uh oh, uh, ba typical nga pabulad, no? Pabulad. <laughs> ibulad lang jud sa adlaw. Oh, ibulad sa adlaw kanang kuan lang, dili lang unta sa karsada, no? Natay mga oh, solar drying dun, area. mo sa mga motorista. <laughs> <laughs> so solar drying area and we also have our mechanical uh, dryer. No, so natay two options but then naapod tay mga pros and cons so mm -mm. unsa man despite sa kung unsa ato ang gamiton, may it be solar or mechanical, na atay desirable MC nga dapat ma-achieve nga uh, tawag ani? advisable for storing. Uh -uh. Uh, so ako nang gi advance, basin mang wala na pa elan, <laughs> so ako na siyang gi-advance. so ang ato ang desirable na uh, MC for storing is at least na siya sa 12 to 14% ang iyahang mm. moisture content. Yes. Kato so, siya. kung sa mo na pag-measure sa moisture content, Miss Sid, matamatahon na po. <laughs> uh, di, di, ba natin ginagawit nga moisture, uh, grain moisture meter? So ah, pwede, pwede ra po, siya gamiton po. Oo, pwede siya gamiton. Kay, it is intended really for the ano MC, to check ah, the MC okay. of the grains. And then, ang typical, kay wala man po na ito gina-disregard, ang farmer's practice on, on sa ilahang pamaagi, uh -oh. sa oh. imong ingon, Ah, uh, last time ko on. Ko Pisliton. <laughs> Pisliton. Tapos babatlong ko si Pisliton and then sa ano po sa farmers practice nga among nakita and then ginashare share po ni farmer on how uh kung -oh. nila mabalaan nga ay desirable na siya nga MC for storing mm. is ilahan nang gina like mag magbulad tapos uh -oh. ilahan nang gina paak paak, oh kung kagubkub na, namagayon. <laughs> <laughs> kung ano na, kat-ano na sila sa tingog guys, maka ah okay good for ah uh, story. pero ilan ang practice um, ng oh, amo mm na -hmm. ni pero mas ano gihapon na to nga natay mga tools natay mga aparatos nga ginagamit. pero no, lahi ra jud ko sa aparatos no? kay accurate jud yes, siya yes oo usually sa mga laboratory nga setup use, mo ginagamit pero kay farmers uh, di man na na atong MC meter oo, oo wala sila na anan sa MC meter so farmers practice on how uh, they determine the MC so pa ako na lang paakon <laughs> ako kung wala jud <laughs> <laughs> okay yes. so unsa pa yung next recommendation siya, Miss Ah, nari ko ikaan, kalahian. Kanang, ah. uh, Okay. Kanang, unsay kalahian, which is better, no? Solar. Oo. Oh, oh, Mag-advance na kaysa si farmer ang mga na. What if, unsa day advantages o unsay disadvantages kung solar compared to mechanical. Mechanical. Oh, no? na Muna yung nindot, maminota. Solar versus mechanical. mechanical. <laughs> okay. Versus. <laughs> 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 okay. So, first is, ato ang i-discuss, ang advantages kung Atong gamiton is solar uh -oh. no kanang ibuladra siya naturally. So first is low maintenance cost. So syempre wala tay uh, lesser ang iyahang uh, money involved kay mag depende ra man ta sa kainit sa mm -mm. adlaw. Second is uh, thorough and complete drying. Especially kung inyohang kanang ginabularan is lagpad kaayo so mag sa kanang solar dryer jud to mga ana ana. So ma ma spread out kaayo uh -oh. ang butil. Butil so Toro ka ang pag-dry uh or -oh. evenly dried. Next is uh, energy efficient. Yes, kay mag- ano raman ta, magsalig raman ta sa, sa adlaw sun, eh. sa sun, sa sunlight. So, definitely, uh, energy efficient siya kay mga renewable energy. And then, mm -hmm. uh, it kills fungi and other storage pests. Mm -hmm. So, maka- na uh, kakayahan, especially ang sunlight nga, mapatay niya tong mga fungi and other storage pests nga ah available, uh -oh. so moto siya ang yahang advantages. Uh, advantages. I compare po nato siya sa advantages ni mechanical dryer mm -mm. is not weather dependent. Sakto. So, uh, diba kung regardless of mag-ulan, mag-init, or mm. mahangin ba dira sa gawas, sa atong mechanical dryer is magpadayon go siya. Go lang yung hapon. oh, gihapon. Si gihapon. Kung sa solar, diba, kung dulom na ganyan, oh, oh parang na rin na yun. Oo, <laughs> oh, uh, uh, so kato siya, medyo ano siya is, wala siya nagmatter kung naabay bagyo uh, uh, or on sa mga. Mag-dry dyan na siya. Yes. Next is, it requires less labor mm -mm. no so kay makina naman siya so it is operated lang ha. after okay, ning mahulog, so magregulate lang kasayahang temperature and then good na maglantaw mm. lang taw lang ka nos ani mo R siya icheck oh uh, usa usa katawo kinahanglan and then whereas kung solar dryer na pila ka ektarya hang, uh, oh uh, tao kinahanglan magsigbali-bali oh every 30 minutes is kanang at least once mabalik nimo ang imong gibulat kay kasi masobraan na pud sa kainit no kay dili regulated man ang temperature especially kung solar at ang ginagamit and then uh, easier operation sakto ra igura ka magregulate igura ka mag ano sa iyang mga regulator so goods na dayon ka and then it kills one and other storage pests so, o, so same ra sila nga hmm. aduna say ability nga to kill or eliminate mga storage pests mm. nga, na naa if ever nga na so those are the advantages so disadvantages so, na good <laughs> yes ano, ano dyan, dyan na there <laughs> are pros and cons paris <laughs> dyan ang advantages or disadvantages yes. so sa may disadvantage may seat so si solar drying so disadvantages sa unsa yung mga dili maayo no nga if ever we will choose solar drying first is weather dependent. Mm. So, syempre, human natong harvest, whether we like it or not, nga gusto kita na magbulad, dasig kay ta, nang ready na kay ta, oh. Kita, tagin sakto, pero ni ulan. Lagi yan. Nara <laughs> sa key check na ito? Ito so 8 ba ito nga dapat mapaugaday na ito siya in yes. days. Oh, one day kong uh, matresh na siya. Uh -huh. Nga one day kong wet season and not less than, ay uh, not more than two days kong dry, se mm -hmm. dry season visit. <laughs> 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 so, kata siya. First nga, disadvantage sa uh -oh. sun drying is that it is weather dependent. So, mag-agad mm -hmm. sa panahon, kung kanus ang maadlaw, kanus ang ma-okay. Okay. Mm -hmm. kay, Adlaw ka Tapos yung ending, paghuman humani mo og latag, paghuman humani mo og bulad, nagdagom. Lagi. <laughs> <laughs> Madaot na yun. Oo. So, ano siya? Kapuyan siya. Laborious siya actually. Next is, today it requires more labor mm. so kung dako kag abot syempre dilipod pod makaya nga usa ra ka ang magbulad ango kaluoy oh, <laughs> Nang mahuman kag bulad nahurot na puli <laughs> mo gibulad kay nagsunod ang uh -oh. manok di ba uh -oh. so it requires more labor magbantay magregulate ana so its kind of laborious and next is uncontrollable ang heating mm -mm. so dili nato ma-measure ma nga ay wait lang atong pahinayan kay masyado nang mainit ang mm -mm. ano ang temperature dili nato siya ma-regulate uh -uh. or dili nato siya ma-control and next is prone to contamination Oke, okay, open field raman yes. ang because bularan oh especially kanang atong mga practices nga wala nato ginalimpyo gina sanitize first mm. ang bularan before ta magbulak nang dapin na sa dalan oh so naay mga bato mga iput molat ka ba no kaya lagi daw sa iro lagi usap oh my god oh, so kana it is really ano prone to contamination so those are the disadvantages, disadvantages. sa solar so na po disadvantages si mechanical drying no, oh delete molay perfect yes molay perfect land so balanse ang tanan so it's up to us kung which is more favorable to us mm -hmm. kung mag solar bata or sa mechanical so for mechanical drying is higher drying higher drying costs mm. so naatam, mag input cost syempre sa kuryente mm -mm. or unsabay-unsay unsa inyo hang gamit for uh, mechanical dryer so unlike sa renewable energy sa solar it's for free uh, -oh. uh -oh. oh, ang so, sang bayad. bayad <laughs> thank you lord <laughs> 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 oh, so ana siya whereas kaning sa mechanical uh, na siya cost mm -mm. so bayad medyo ta. costly siya gamay. Next is uneven drying, especially kung conventional flatbed nga dryer atong mm. gina butang kay kanang baga na kay shower as kanang solar drying nga maha, mahan oh. ay bitaw ni mo siya ma oh. nigpis ra ka oh, ayo plaster og ayo yes compared to mechanical dryer so na tendency nga uneven especially kung baga or daghan ka ayo ang ato ang i-load per drying na to mm. o -o. Okay. and then uh, it is less energy efficient. So, dili ta makasave og uh, energy, it's because kato nga, maggamit ta og mga uh, mm. energy. And like sa solar nga, ano lang siya, solar, nga renewable energy ang ato ang gina use. So, to siya, no? So, naara na sa farmers kung unsa ilang gamiton okay. or unsa po'y available sa ilang magpugsun d'yo na itong mechanical dryer. Wala d'yo no, okay, no, sila yung mechanical, mechanical dryer. Yes, so, sana na d'yo ilang gamit. Okay, Missy, napabatay ko ang yes, na recommendation. Yes, daghan-daghan pa. Medyo ano siya. Mm -mm. <laughs> so, Daghan. So, next is place the dried grains on top of the pallets to protect them from dampness while uh, awaiting the grain cleaning. So, mm. kung naakay bodega, it is advisable nga dili ka magbutang directly nga imong e sakoy e butang ni mo sa salog. As much as possible um, kanang mo gamit tagpaleta uh -oh. uh, para dito siya pwede kahoy oo uh, oo oh, pwede kahoy pwede plastik para dili directly ang ato ang palay dito sa salog mm -mm. kay uh, maka cost siya maka increase siya sa iyahang MC tapos magbasin na tendency mag build up og heat so mag deteriorate Pada ang quality okay. sa ato ang uh, stored nga grains so next is clean, uh, clean dried grains 2 to 3 days after harvest. So, after nato siya ma-harvest at wa siyang i-dry, after drying is is uh, cleaning. Uh -uh. uh, natay blower. Na iban nga mga farmers nga naga-blower sila. Ang uban pod kanang mga sa small scale, ayag, oh, uh, kanang ana, ayag oh, Oo kay para ng ano man kay it's because kailangan nato tanggalon ang mga impurities so, so dapat perfect siya. <laughs> okay. So, na tendency or most of the time ang katong mga impurities especially mga rice hull mas taas ang ilahang MC compared to our rice grain. So na tendency mm. nga if atu ato silang ma Matakot matakod mo, mm, oo, mo taas mo ta balik mo taas ang, ang ilahang MC. MC. So nang as much as possible is uh, ano siya tawagan ni um, clean jud siya. Ano? Uh, oh, okay. And then, if ever na amoy dako mo basakan, so na ay klasik klasi nga variety ang inyuhang gitan no, mag inyuhang na harvest, it is really advisable to use a kanang sako nga limpyo. Mm. Okay. No? Ma mawala tong purpose nga naglimpyo ta tarong, nagcleaning ta, tapos ang atong ginabutangan, atong sako hugaw is giapon. hugaw gihapon. Mm -mm. So as much as possible, limpyo siya, and pinaka-importante na ay label. Oh. <laughs> Dapat may label. <laughs> Uh, oh, Ala, kabalot uh, ang sa variety uh, uh, kay para mag-sabot. Ano relasyon? di ay variety di ay. Uh, Guys, variety uh, ang level. rice di ay na itong istoryahan. Uh, di ay uh, ni love life. Oh. <laughs> Tapos, dili siya isagol sa any chemicals. Especially mm -mm. namin mga abuno. Then, Ah uh, basin ba if ever lang na ay mga farmer nga usa lang po ang ilahang storage area for their abono mm -hmm. for their chemicals or pesticides nga ginayos then sa other side ra po nila gibutang ang Magdapat ilahang oh, oh so para maiwasan ang contamination sad and mm -hmm. then um, kato para ma maintain nato ang quality sa ato ang abot so ika uh, fourth nga kuan um, or na. <laughs> Wala. na ra <Naminora> ko. <laughs> <laughs> so ang atongika for nga recommendation is if not sold immediately, keep seeds in a storage area that is waterproof, with proper aeration and free from pests such as rats, birds and mm. insects. so limpyo so, ng bodega. oh so given na nga naglimpyo ta, nagdry ta, limpyo mm -hmm. na sako. pero ang atong bodega kay Daghan man pod og dangan. Uban pod ra ba mi sit kay wala ulay bodega labaw na for consumption nang sa balay lang nin lagi imbak. Unsa na agina butang lang as is dira? Oh, butang lang skilid-kilid. So di siya maayo. Dili siya kung wala sila yung storing facility, wala tayong madu. Pero hmm. as much as possible, naman tayong mga recommendation nga. So, at least, i uh, apply lang. Mahalag sa balay lang nila oh, store oh, nga, dapat, uh, kuan, walay mga ilaga, walay mga dangan, walay mga Uh, birds nga pwede yung nga makasulod dito mm -mm. and then na ay paleta pero it is really advisable if mahimo na sila separate storage kay um, di ba mm -hmm. naga store ta at 12 to 14 percent nga MC tapos open space siya so dili nato -mm. -hmm. na to makontrol ang like ang environment ang temperature so na tendency nga imbes nga nag uh, naglong ta nga three three months na to siya i-store, wala na to gi-check. It's because feel na to safe siya. Mm -hmm. Then, pagbalik na to, uy, oh, yun sa manigi, ko ano na daot lagi. Na na. Kaya mm, -mm. Kato, wala ta na inform nga. Ang, labi na kung iduol siya sa simento, di ba? Mabugnawan. O So, mag-increase na po ng yahang MC. So, naay mga tendency nga ingon ato. Mm. Mm, that's why. So, napatay lang yung recommendations siya, Miss Ah, uh -huh. So, kato siya, if, kuan, atong i-make sure nga, free siya from ilaga, no kay syempre gusto gud ta nga natay, natay uh, ma consume natay at mm -mm. times nga kinahanglan nato basin masyak na lang ta ay nagfiesta ang mga ilaga wala uh, na wala kagibin yo no, wakagibin lan no so usa to siya uh, uh, make sure nga atong area is free from uh, any form of pests mm -mm. especially for storage nga pests and then in times nga need na nato siya gamiton ipagawas kay magpagaling na ta magpabugas na ta mm -mm. dili nato i kanang guyuron Guyurang. lang ang sako ah. no kay na tendency magisip po ng sako di ba crop food <laughs> magisi especially rough road ang yaha uh. magi kay dili ba tanan hamis uh -uh. <laughs> uh -uh. <laughs> so kanang magisi ang sako nato so sayang isa waste no mm -hmm. so ma waste na po siya so as much as possible mag tawag tong mga sack barrows wheel barrows para na nato siya diretso madrag. Mm -hmm. uh, so uh, usa to sa mga ano recommendation and then uh, if applicable especially kung uh, daghan kay kag luna mm -mm. different luna or different areas and then different time of harvest so as much as possible mas maayo nga si farmer mag siya O stack ah uh, ah uh, layout plan ah oh kanang mga na siya english man good <laughs> kanang plano kanang or kanang mas tawagan na uh, blueprint <laughs> um, or plano lang kung aha i store ilahang bugas oh kani oh, siya oh. Kanisya, kanisya nga bugas is kanitong sa area dito sa May da plinsa. Ah, dili isagol-sagol. Oo. Oh, oh. Ah. And then, usually, ang gina-advise na to is, uh, first in, first out. Mm. No? Kaya syempre, ang first in, mauto ang first nga na harvest, definitely, mopod to ang una madaot. Una madaot. No, in any forms of food, dili lang kay applicable to rice. No? Mm -hmm. So, kung first siya nga na produce, definitely, mopod to ang first nga mauna og kadaot. Mm. No? So, kung panalitan, mas first ni mo siya nga na store dito, first ni nga ani. So, give given na regulated ang temperature ha, given ang tanan niya condition, so it is advisable nga, ang imuhang i-first in, mapod ang imuhang i-first out. Uh -uh. Uh -oh. So, unsay una misulod sa bodega, uh -huh. mapoy mo, gawas ako oh, na. una. First nga i-consume or first ni nga i-baligya. Oh, okay. Yes. Okay. So, napabata Uh, so far, uh, so far. <laughs> so far, so good. <laughs> so far, so good. So hopefully nga, ma ni farmers, especially bahalag in small scale lang kay for their consumption. At least makabalo sila nga, ah, this is the right way, these are the practices uh, and how to properly store, clean, and dried our grains. Mm, okay. O mga ka-agree, mauna dyan na lapas taga gamay 15 minutos, pero at least daghantag na katunan. Mm. O di na dyan kumakayong ubanin na sad mi sunod. Kaya wala na yung sunod. Oh, oh, medyo sad. Oo, <laughs> <laughs> oh, na niya ito ang last episode sa Palay Tsekahan. So, unta, naghag na katunan itong mga farmers aning nine ka-episodes nato. ito. di lang ikong ingon sa sunod. Naanad ko nga sa sunod, Pirmida. <laughs> oh, no, wala na yung sunod. Wala, lang. wala na yung sunod. ug oh. maura maura So hopefully dagdag will and di na will see you next time. Finally, it's goodbye. Happy, Happy National Rice Awareness Month Happy everyone. Happy National Rice Awareness Month. Goodbye. Bye. Bye.